balay ni bang ron. Kung akong asawa nga mga nakay naman ni akong asawa. Kung murag na ay nagtubuto diha nga sounds. Basi duduol ng kundi ng balay. Ako ang tuon. Kay haron nga nagbawaan ako kung say mga pamaagi sa iyang mga istorya sa parte sa pagpanabang kay dili hindi ron ang pagpanabang ingon sila pero para nako dako kay safety ang usa ka tawo nga muluwas sa tao kay kana dili na to ingon nga napigna na to ang doktor ug sa ospital pero tungod karon nga panahon tungod sa sitwasyon na to ron nagrabi ka lisod kuyaw og maadto ka sa ospital COVID ka. Mao delikado. Akong asawa, isipin ako kay basta usa ko na kay sa unang panahon. Tayo mo na nabang ako natawag ko sa pagpanabang sa ako asang mismo sa nga iyaan. Tuhan ka na pala bungot sa balim di. Ang nga akong buhato na nila. Ulong ron ang kata-kata duol na ilang balay ron. Hinganlan mo to siya og Dolores Sabalandi. Ito na po. Mayong konto. Ikaw to si Donor, no? Oo, ako. Ano yan? Dati ka taon tayo. Lagi. Ako, hindi ba ako sa usawa lagi? Ano problema ka ng asawa? Buntis ako sa mga nakay man. Uy! Problema ko mga nakami ospital, yun yung dada. Dili, ang ospital, safety niya pumunta siya. Oo, niya. Pero ang problema ron kay may gilayon man sa ospital niya. Hindi niya kabutong nga anak niya. Nga naamang gani. Kaya may akong doon. Ano ni Bro? Kay karon sa good ang ospital. Ang uban, mahigit sila. Kay na ako ni COVID lagi niya. Ang ako na nga. Dili angay gadukan ng ospital. Ay parang ginatag sa mga tao. Pero dili sa taangay nga madlog sa manabang. Kay ako, natawag ako sa una panahon nga ang nagipalusot ako. Ako may nalusot sa bakas ko inahan. Manabang man ang nagkuan ako, nagpakatao. Muna nga musalig ko sa usa ka man nabangsad. Pero dili ingon wa sa kong salig sa doktor. Ni salig gyud ko. Dili na bay gilayon man. Kaya apiki na kayo ako ang anak ang akong anak ang ako ang anak ano nito nga asawa. Nagsige naman ito ba na ara sa tiyan? Mulusot to. Ikaw ano yung istorya? Ang mutabang mo, ano yung mutabang? Ako na yung relasyon. Oo. Tabangan, tamo anak. Punta na diha, ako yung kontra sa mga doktor o mga midwife. District of Benteng, kontrahan ako anak, pinagis ako kakusog ng manabang. Bukan mo anak, bukan manabang mo dyan ko anak, pero ang problema mo na diha. Nga naman ikuntahan mo kanila? Hindi naman ko barangaya, asa po, kuha ko man dyan ko din eh. Hindi isa ko mukuyog. Muari mo nun, ari mga anak sa mua, be. Kamu ko na manabang sama na ko, be. Mauna diya. Ari mo sa mua, hindi ko katabang na. Una nila. Na dili tanan ay gayon. Mudagan na dito kay labi nagbagilayon. Dili ang nila kasuko. Dili sa kailangan nga ika. Paong do. Ayaw ka balaka na. Kung pananglitan gani. Suko sila nimo. Mutabang sa kunin mo. Patay ha, madaot ko ha. Dili ko kasi ko gano madaot na kasi may sa nimo. Madaot may nung ka nga makaluwas ka kinabuhis tao. Bagay, wala masaya na itabo sa aking panabangan. 15 anyos pa kong nanabang hantod karon nagsingguni sa kana ko. Wa pa na hitabo sa akong panabangan nga nay nga matay. Tiaw mo na. Dili sa dato Lagi palikayan. masukan og dugo. Naamay amo ang tuang na ituang ay unas. Mao ni tambas man nabang. Tiaw mo na. Kadungan nga naay namatay sa akong panabangan. Pero ang gini mo, kung mahadlok sila, kana sila di ay dito sa ilang ugalingos sa ilang yung anak-anan. Kasiguro sa data nga, malibre ta dito, mamatay ta dito. Pariha naman. At dili sa ko yung mga boss kay, ang akong asawa, ang ganda ka ron. Tala, kuyog tayo ka pala, kain ka to. Tabangan di ka. Sige, bantay ha, bantay ha. Mira akong bag, uy. Ang bag dito. Kalimtin ito kay mga anak ko turon. Sus. Marisip. Salamat na tao. Kamu, ayaw ninyo og ginanaa ang tao nga muluwas sa usa ka tawo. Kay parihar ta ni kalibutana. Ang tabangon gina siya. Parehas magkita ngayon. Walay dumutay. Walay pasakitay. O be, puros na magpinahalay.
ang katong tao, ang katong tao nga muduol sa diha ninyo, natural, naasa to sila prinsipyo na ha. Unya kinisad nga sama na ko ron nga niduol sa ko aning usa ka manabang nga moyo kan luwasad para nako. Kay may gilayon man mo ang naago ko sa kinabukiran. Tanawa lang mga bukid ya. Berti la yuwa tuwa pa mo sa babaw. Unya daghang turon ako sa dito nga mga nakay. Wala di pala kay inagdaog na nako. Ug nanganak na turon mo kay ako ni. Layo para ba? Basta. Berti lagi ha. Mauna ang akong gihangyo nga dili tanan o dili sad ninyo angay nga kasabaan sad ang manabang. Ug dili mo istorya mo sa sakto kay mo istorya sa sakto, di ba? Kay puros man may kinabuhi nga giluwas. Ako rin si Tutong Tuksok, ang inyong idol sa kaninan. Ang mga problema nga gagmay og dagko wag tango na. Bulihan ta sa pagkatawa tungod aning kalibutan na. Puros sa nagsuon. God bless niyo tanan.